Okay, for today's video guys, magluto na po sa inyong Dodong Bahidor. Kami ini sudah no. Karne na gyud ni, karning baboy panihapon, sabawon. Atong isubak. Atong ikuan. Lamas, aglong ag na punta. Og diri punta maghikay. Okay, lunod na to. Ito sa pakupsan. So, kupsan sa nato atong baboy. Lahat ng plato, mabili mo lang sa murang halaga, 20-20 lang lahat ng plato. Mga plato, pati. Anay ato mo dyan, nagpapayunti lang. Dito naman ako ha, pag kumana mo kupusan niya, ibalik na ko kuan. Doon na po ng lamas. Let's go. Bye-bye. See you. Okay, itong tanahon sa ang atong nilong ago na. Okay na ba? Okay, goods na. Oh, diri na ta sa atong trabaho. Sa atong sudans. Wow, nangangamoy na. Wow. Wow. Ang sabawon, atong sabawon. Sabawon. Buksan sa. Sana oras ron ha. Time check. 6:53. Okay, gina ni. Ako assistant to. Oh, ito bang sa assistant? Na. Na. Kung assistant. Bye-bye. Okay, ito na ikuan. Pwede na ba na to? Okay na. Okay na kayo. Okay, wow, look. Ilunod na to. Tama na to tubig. Para hindi bukal. Okay, hindi tayo. Natog pahalang. Uy, nalabian man. Okay, day. Nalabian ng labian. Goods na to. Okay, wala to na natin mabukal, no? Let's go! Update naman ako balik. Bye-bye. Okay. Nagbukal na, murag na. Food. Ah, hinit mo di ay. Okay, bukal na. Bukal na, bukal na, bukal na. Bukal na, bukal na, bukal na. Itong dilawan. Yummy! Ah! Wow! Whew! Lunod na to ang matis para aslom-aslom ginagmay. Ayun ang sitawagan ni. Asa mo ni? Asa mo na ni? What? Okay. Ngit man di ay. Ano na ito tanan? Okay. Okay. Okay.
Oh, wow. Wow. Kung kinsa tong nangita gani og kuan, shift ninyo. Pwede ra ko. Tawagan ra ko sa kung messenger ha, chat lang ko dia or video call. Kontakan lang ko ninyo dia. Og ato sang Tacloban. Okay. Wait na lang to no. Sa sunod na po na tong abri na po ana. Tutulat lang sa ta. Okay, check na po na to. Check na po na to. Uy, bukal na. Marag bukal na. Bukal na. Bukal na. Bukal na. Wow! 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 Kilawan. Mga dulangan sa bata, 20 pesos. Ah! Woo! Bulag asin. Bulag asin. Mga kutilyo, o 20 pesos na. Ritualan din. Rapapam pam marakim pim pum pram pam pam pam. Okay. Okay, goods na ni. Goods na. Goods na na. Goods na. Okay. Luto na gid, luto na. Kanon na to. Oh, diara. Wow. Manihapunta ninyo, manihapunta ninyo. Mga kabrahidor, manihapunta. Oh, mora diri ra tama na tong vlog no. See you next time na pod. Bye-bye.